Nganong dili biyaan ng uyab? Kuha na ni sure na good ni. Di na to pwede biyan kay nasugda naman. Padayon ta. Pila na nakatuig? Hapit pa 1 year. Kapilanin. Okay ra suryaan kung ikapila ka? Okay ra. Nabay uban malain kung suryaan ng mga kaniadto. Kapila nimo siya. Siya mo'y pang the best na ako. Katong uban mga pagsulay raman to. Uy, tsada ron pagkatubaga. Dapat tarong na to kay isugda naman na to ni. Muna'y tarong tubag, dili mingoy nga kuana 8, 7, 10. Kay mura ba ginambog baya po style. Dili to pwede kay katong tong mga laki nga mga binuang puro. Tarong mo na tuon. Tarong na to na. Andu apod tarong ba? Andu apod? Ano uyab? Uyab ta. Uy, mo 1 year ba mo? Ginoo ni style ni. Silence means yes mangono. Yes ta siya. Yes to eh. Wala ka na pugsan ha. Sige, nganong siya. Sa tanan nung nakitang babayi walay kaparehas niya. Nanapoy mga anang linyahang walay kaparehas. Usa-usa ko nang dili kaparehas uban. Say unique niya. Siya kay kanang mag-away mi. Ako pa may mangitag away. Dili usual sa inyo ha nga siya may mga away. Ako kalagmitan gyud. OA man gud niya nonchalant ba. Sa usual po nimong pangita og away. Mga gagmay ramang butang. Like Dugay reply pang kan ra gud. mga patwitams nga mga away-away. Away-away ra kay wala mo gud mi away gud. Record bang away sa relasyon? Para mo dugay kailangan man daw away. Tay sige ingon na. Itong mga silingan namong tabian nga puro pud abuyab pud. Ano pong mutuo man kang silingan mo? Gali na ilahon man to bala sila. Okay ra man pud kay ng relasyon nga walay away no. Mas mayo gud way away pud. Pero mas mayo pong mag-away. Kuno moderate ra. In moderation ang tanan okay ra man di ba? Pwede kayo. Ikaw sa ganahan nimo niya. Kuan siya gentle. Gentle. Man. Kay mingon sila gentle dog. Pagot ko Ah. Pinaka-grabe nga away. Wala kay may mga grabing away gyud puro. Ganahan mo? Uga. Ag mo yatag ni Lord di largan. Ayaw pod no. Dili po sa kita mga andoy nga magka-grabe away. Walay ganan og away gyud. Mensahe na lang sa usag-usa since wala man may away. Nasugdan na nato ni padayon nat na. Ingon man si Lord nga namon daw rason ang tanan niya Ay, naabot. naka-video ba yun ha? Basik after 1 year, 2 years, bulag mo. Tapos samtang isurya niya itong kaniyadto. Sigurado Maulaw ta nag atong bulagan niya kita nas tanan oh. Ma, sure na ni. Si mama for sure, kabalo na. Aw nang ipaila-ila kay lisod Pero kay siya, anong wala pa makanapaila-ila siya mama. Kailan na yung mama nako? Pero wala ka nailhan as uyab. Wala pa kay di pa man may kanang uyab gyud. Hurat ta may tarong nga oras gyud. Di pa mo uyab na. Pila na to kabulan? Mo hapit na year. Oh, hapit na year, dili pa uyab. Inyon po nang sabot. Tay lahi tag kinabuhi. Walay magbuot. Uy, reply sa iya ha. Ay, lugi palayo. Kay maputol ka mura kag anananggal. Kuan wait ra sa perfect timing always. Nga? Nga kuan. Like karon dili pa man mi kuan kana. Dili pa official? Ang saan almost 1 year pa ang saan courtship, dating, ra? Situationship, mutual understanding. Basta mura na siya, basta di pa official. May kay okay ra nimo ang setup nga dili pa official. Okay, nanam ko salig pud niya. Saligan na gud ming duha. Salig ra kinanglan man. Hala, sige. Moro tayo may kakanya. Wala na kay sumpay. O, ni Teknes Mama. God bless sa inyo ha relasyon and hopefully mahimong official na ni. Pohon. Kano sa dagay? Unya rag successful das kinabuhi. Ano sa paman ron? Murag tuod para may tabo. Tod gali di man ta sa pasagad og commit good. Magmahay niya silas. Pero at least, nagapaabutan na yung mundo. Latanay sa ming duha. Diri sa Boulevard. Sige, ato na me. Pa-picture niya ko nimo idol. Di ko.